factory sa papel ug printing press sa Dakbayan sa Mandaue, giisyuhan og notice of violation sa City Environment and Natural Resources. Kini human nila Gipangyabo sa Sapa sa Tipolo ang sobra nilang Pintal. Kumpanya may pasalig nga manglimpyo og dili na manglabay sa Sapa. Ania ang report. Sa mga hulagway nga kuha ni Mandaue City Mayor Luigi Kisumbing, makita nga blue kaayo ang color sa Sapa sa Lower Tipolo, Dakbayan sa Mandaue. Gumika niini iyang gipasusi dayon sa Mandaue Sentro kung nganong ingon ato ang color sa tubig sa Sapa. Nasayran nga prioridad sa Dakbayan ang pag-rehabilitate sa kasapaan ug ang paglabay og kemikal makadaot kaayo niini. Matud ni Architect Araceli Barlam, officer in charge sa Sentro, nga ang nakapausab sa kolor sa tubig mao ang Pintal nga gilabay sa Sapa. Nasubay na usab nila ang kumpanya nga naghimo niini ug naisyuhan na nila og notice of violation. We sent eco-enforcers to the site and then we issued notice of violation right away. Na-verified man dayon, nakita man dayon siya sa mata ba nga blue tinuod ang tubig sa Sapa. Papercraft ilang company pero naa sila printing pod. So as of yesterday they were printing and according to them tulo kuno to sa excess nila nga Pintal which was blue. Gihatagan hangtod karong adlaw ang mga kumpanya sa pagkuha sa Pintal nga ilang giyabo sa Sapa kay kun dili mapasakaan sila og kaso. Sa pagbisita sa Balitang Bisdak sa dapit kaganiha, dili na blue ang tubig. Apan matud sa pipila ka mga sakop sa Lower Tipolo Homeowners Association Incorporated nga halos kada adlaw lain-lain ang kolor sa tubig sa Sapa. Gani gihinganlan na nila kini og Rainbow River. Permingin na dugay naman ang problemahan niya. Wa mangina masulbad pa man. Niya ang mga butang diri dali itayon. Gidugang ni Barlam nga mipasalig hinuon ang maong kumpanya nga dili na maglabay sa Sapa ug sobrang Pintal nga ilang gigamit sa printing. So they committed to extracting it. At the same time they will with their lawyers they will issue an affidavit na being accepting the violation moangkon sila niangkon sila actually yesterday pa and then they will do what they need to do and then if they fail to do that aware na sila what will happen. Chona Carrion, Balitang Bisdak.